Senado, sagot ka ni Bato. Mahal tayo ni Bato, pagtatanggol tayo. Sa Senado, sagot ka ni Bato. Matapang si Bato, ipaglalaban tayo. Sa Senado, sagot tayo ni Bato. Senator Ronald Bato de la Rosa, para sa ating seguridad at kaligtasan, sagot ka niya, itaganyo sa bato. Yes, sir! May nararamdaman ka na ba sa katawan mo? Taon ng maling pagkain, bisyo, abuso sa katawan. Ito ang kailangan mo. Lactopaffi, isang lactobacillus food supplement gawa sa natural at piling-piling sangkap. May vitamins at minerals at maraming buhay na good bacteria. Pampalakas ng resistensya. Mag-Lactopaffi araw-araw. Natural ang galing. Ang Lactopaffi, mahimo ninyong mapalit sa Rose Pharmacy, 360 Pharmacy, La Nueva, Gaizano Metro, Gaizano Grand, Robinson's Grocery, Diding's Pharmacy, Primus Medicus Pharmacy, Queen's Pharmacy, Alturas Bohol, Bohol Quality Grocery, ug Paz Pharmacy. Radio Runda 675 Ang mga unahuna ang inyong mabati ning tulumanon, iya lang sa magsisibya ug way labot kining istasyon. Gabay sa kalambuan tulumanon nga buhatag ug kahayag sa daghanang mga butang. Gabay sa kalambuan himua kining tulumanon nga gamay nga agianan nga maoy buiwag sa mangiub nga lasang sa kinabuhi. Dili man tuod dayon kini makapakita sa tanang butang sa palibot apan buhatag og igong lamdag alang sa musunod mong mga lakang. Gabay sa kalambuan, ania ang inyong magsisibya. Mayong buntag, sugbo pag-usab, ha? Padayon ta dire, ha? Kay ang akong kauban ron aning mga orasa kada buntag, ang Royal Blood, si Boss Rico Osmeña. Boss Rico, may buntag, nakita na kagwakwak? Mayong buntag. Murag wala. Dungog, okay na. Ay, sorry. Dala, day. Mayong buntag, Boss Oka. Mayong buntag, Banoy. Mayong buntag, Manang. Kisi-kisi na sa karon kay karon ang membro sa One Cebu sa Danau City. Cebu? Oh, member man na. Oh. Ito sila, One Cebu man. Oh. Yan, naastan si VP. Welcome back, VP Sara Duterte diya sa Danau City. Good morning! Matay, kisi-kisi na sad ni. Ako sa naglaro din eh. Di asikus gano'n, Diyos, di ba? Di pa, si Boss Jipoy sa Forges Advertising, ato rin kauban din rin panginabuhi. Kuya Jipoy. Kuya Jipoy, si Matod Panggingging Ilas. Kana ko nung aswang, wakwak, onglo, abat, parihara na. Ang aswang murag sa tinagalog na. Yes, mo yung Mano Junior. Hatuwa na dito sa Omnis Manila. Aswang unya sa ngutana mo kung si tinagalog anang wakwak. Ang wakwak Bisaya. Yes. Bitaw. Pero ako karong adlaw ato sang iklaro ni. Naputo ko cyber libel complaint ha. Kuan sa NBI na paborito. Kanang na po labing minus sa katong sa kuha Boss Rico cyber libel tag 16,000 per count. Sa ato pa 16 og na po 160,000. Pilar na ka-dollars dito siguro. Kaning usa. Dili man ni dolyar, di man ni si Kwan. Elmer sa tinganan niya kato Efren. Si Dudong Efren namatay nga. Paguto lang sa pag-trace. Pero kaning piyansa depende ni sa kanang piskal nga i-recommend niya ngadto sa Swiss. Pero maka-file ka og kanabang motion for reduction of bail. Pero mapriso sa ka. Kanang ganahan nila gyud kanang mga style na pamag-shot ka. Mana aron mapakaulawan ka sa mot ba? Adik man ilang mga kuan ana. Normal na nga process kung na-risuhan ka warrant of arrest. Yes. Mag-shot ka pero dili man ni ikaw kawat.
ang ilang gipasanginlan nga giingong kawatan, amoy na ni matay. Kiha. Matod pang Max Reyes Fernandez the third asang abat. Nagana ba ni? Gibalik-balik yun ato ha. Ako di man ko ako nang gibalik-balik nga di ko sakay nang mo kita gid ani. Pero og imong tan-awon ba ang kanang magsinggit-singgit o gabi Toledo. Mao ba? Di sa ko maingong abat kay gobernadora man na. Naloko na. Ang iyang giingon, asa naman na itong gihimo itong Liloan. Kaya naman itong giikuan nga 800 ka kilometro nga provincial roads iyang gipasimento. Nya karon gi-asfalto. Gisapawag espalto. Kadaling maguba Ang simento. ang simento. Kay wa mo yun sa cheaper cement prices. Matod pag magsis, naay balbal. Now, Mao nga kinahanglan manira mo. wa ko no siya nahimo, gihingan na ko no siya kuy nahimo, tiguwang, sa mga kunot. Kana bang ingon ana ni sakay ka Di sa na libelos. ay siya ra may nag-mention ang agi libel yang kaugaling. Pero imong tan-awon ba di naman kaangay mo sakay ana gyud boss Rico sa tinuod lang. bitaw. Ang imong angay sakyan no og buot nimong kana bang dili na ka mo sakay ng binata man na. Kanang issue sa kanang mga provincial o district hospitals. Yes. Healthcare. Ang healthcare. Pasagdan. Napasagdan og wa gyud tagda. Lahi man ang napasagdan kamurang pero kanang wa gyud tagda kay dili mo'y priority nimo. Mo'y hinungdan nga mo'y nahimong issue. O kanang giingong gipanggutom despite sa imong programang busog-busog dili na mo'y rason nga imo sa nagtagdo ng inong kag wakwak. Bitaw. Kato mo'y angay nimong kanang i-address ba imong atimanon. Monday mo nang angay tubagon. No? Ngay ano man. Ay kanang 1.72 million families are in hunger in 2023 based sa ako nang i-reiterate always kay di man kining daghan man sila gipangyaw-yaw. Natubag na sa mga pasangil panalitan ni gikan ni pambari 4. Pero ang atong pangutana basically ang kining kanang gutom. Wa lagi ninyo tagda. Di man kay O gipasagdan gyud ninyo. og imong tanaw na sa busog-busog program ya kinadatuan pod ang probinsya sa Sugbo sa tanang probinsya sa tibuok Pilipinas. 81 ka province o kanang tok adto tas Negros Occidental kay nakatubahan man to dito. Di man na makatabang sa gutom ang sige kag pangos og tubo. Pero og kanang kagagutom sa katawhan unya nasukwahi sa imong giwarwarang number 1 nga probinsya sa tibuok Pilipinas, murag wa man matuno. Mo nang gitawag bakikaw lagi. Mas. Bakikaw. Now, gagahapon ha, naapa man ng chat sa kababayan ako. Yang anak na admit ito sa Barili District Hospital. Ilan in taon. Pag abot dito, niingon in taon ang mga nurses nga, pagpalit sa dito dago, ma'am. Ang yan term gigamit, injection. Nga naman, may dagom din eh. Ultimo, pitagpilar man ang dagom. Ayaw lang sa itong dagom para tahi ni mo. Pero di mo po na tingali kaabot og tag 10 pesos. Ganong nahutdan man og supply. Unya, pagpalit sa dito og dextrose, ma'am. Samtang dito sila, naaman di ay nahi, Barili District Hospital, naaman di ay na siya, kuan ka na bang, private room sila, susti siya kakaon dito sud sa kwarto sa iyang anak. Kay una, pirti ko nung isugag baho. Abot yung private room, baho kayo. So, pirti isugag baho. Bayad bang ka ng private room, bisag government hospital na bayad ka. Bayad bang ka. Oh, now, ang CR na po, pasensyas na nga, di na to i-describe og mayo. Nakaingon sa lamiag yung bubuag chlorine. Oy, pirtig yung pagkadirtiha. Ito in English, di kay Lord paminaw. Pirtig yung pagkadirtiha ang kasilya sa hospital. Why? Maintenance. Wa gyud tanan kay matod pad. Wa day janitor siya naaman pero wa may supply. Bastang pagkagrabiha. Negosyo gano'n mo ng manpower. Nga, dili na mahitabo nga bawa ng mga janitor kay gikan man silang agency. Pero ang pangutanan ini nganong wa may supply para sa kanabang giingon lang panglimpyo.
Hospital na. Mao. Di makakamakadaan. Basic yun na taon. Lagi, pating Sa entrance pa lang supposed to be limpyo na kadaanan na. No? The more sa mga kwarto o mga comfort rooms. Nganong gi-priority man gyud ang suroy-suroy pasigarbo. Angay bang ipasigarbo na? Pananglitan simbakog na mga foreigner nga magpa-check up sa atong hospital. Sa mga district o provincial hospital. Muadto dito, magpa-check up lang. Kay sipon, giubo. Kana bang minor kayo nya musod sa CR. Agkoy di man di ka ta maabot sa laing nasod og panabi pinagi social media. Mao lagi. Diyan mas may pa ang CR sa mga ilang gipang inaugurate labi na bag-o lang ka gahapon man tingali to. Katong gi-inaugurate na usa na tourist Rest area. Oo. Lahi po na. Kato mo limpyo tingali sa bago pa. Limpyo na sad no maintain I hope maintain gid na. Pero mo amoy ako solira nato basically no. I mean in fairness no because ako I'm private na nag-cover man pud ta dugay-dugay kang Governor Davide. Hindi man na nahimong issue ang mga district hospitals nato. Adi kay lahi man sa tong Kandabide, iyang priority kato man tong mga hospital sad. Bitaw. Usa man to sa iyang mga agenda Mao. ang tambalanan. Mao. Karon lahi man ang agenda niya suro-suro yung garbo. Balik-balik microphone. Festival of Festivals sa daw Oh. Pilipinas. O niya, 255 million ang gasto ni Inaday, ha? So, sa kadlaw lang. Pero nganong di man ta kagasto aring palit ng tagdagom, surprise dagom, nganong dili man tako kay budget ang probinsya Subo. Mao na itong niresign in town si... Mo na mga tana, ano, naman gitig supply na to, ana. Naman tay Provincial Health Office na nag-regularly na IPHO, kanang Integrated Provincial Health Office. Sa mga kinahanglan nato sa tanang district o provincial hospitals. Naada ikunoy personnel gad nga mohatod unta ana. Ang problema matod pas mga personnel nga mohatod, usa may ihatod. Atong balikon ha, i-confirm ni Jimbo Borgonia or dili. Si Jimbo Borgonia ako naibawan gihapon. Mao di itong ni-withdraw. Kay pertig yung isugag yung kunong manang nimo. Kini si base ni sa giingon ni nahibawan sa itong amigo nga dihas Kapitolyo nga sus kanidi ay si Jimbo nakasabaan og maing Gwen tungod atong kinatarkan electrification sa kinatarkan isla na dito sa kuna. Sa Bantayan. Bantayan. Gipahimo ni Jimbo ang ordinansa. Nataligamaan man ang papilis siya karong i-implementar na wa man di ay mahimo ni Jimbo hinungdan nga nakapiso og tamas ginawa Yawa! Pahawa! sus mao di hinungdan nga nasinggitan pong may krama og yawa pahawa tungod kay ang kadtong maong trabaho ni Jimbo gikalimtan nakasabaan og mayo hinungdan nga natuwad in town sa iyang kandidatura Jimbo kay murag operasyonan di na padagon. Gitagak lagi siya. Gitagak. Mao na ito hinungdan. Pero nakita na ako na senaryo daan kay ang supposed to be equity of the incumbent ang issue. Mao man gi-insister always paminaw nimo sa incumbent karon no na governor nga musulti sa equity of the incumbent mandawi equity of the incumbent moingo siya una sa kang Jimbo Borgonia. Pero mao lagi na sa ang taman. Matawag na equity of the incumbent atong igsuon ni Tata Corominas nga mo exit naman. Di man to equity of the incumbent. Perti man itong tapulana, labaw na sa Tata, perti tapulana. Katong usa na nidagan po, di man to equity of the incumbent. Yeah, si Jimbo noon kasabaan ko maayo mo day hinungdan nga nang luod. O niya ang iyang rason nga personal. Wa day ni elaborate og unsa gi rason, pero matod pa nakasab-an og tamas ginawa. Kay ang tantrum ni Gwendolyn Garcia inig ulbo murag paluparon hasta imong kaspa. Pero karon murag nakabantay siya kay matay hapit na siya may ulbo pero wag yun. Sa aming glanilya, sa sugat. Sus matay gisugat gyud siya. Unsa gisugat? Sugat katong kabanhawan? Oh. Atong Domingo? Oh. Ngano dito na Gwen? Dito siya. Namulong pag yun. Ngano diskurso sa wala sila abot atong kaliyo ka simbahan? Pero mo lagi na eh. Ang ambot kung ma-retrieve ba nato kay naa siya diskurso. O niya? Gisugat lagi og Duterte. Isinggitan si Gwen? Bitaw. Kana magpulong traidor ha sa mga netizens ang ipong traidor si Gwen sa mga Duterte kay in 2019 nagpakiluoy daw si Gwendolyn Garcia ngadto sa kampo ni Digong kasi siya may presidente ato midterm election. Of course. Mao day hinungdan nga nakabalik karon nakabalik na sa pwesto
matod pa paisog-isog na hasta ang mga cabinet secretary si Digong kontraho na kasabaan pa hinungdan nga matod paghihingan lang siya traidor. Sampaita. So mo ni. You, sir. Pero daghan man kaing nabiyaan. Ang ibalik-balik o kanang pasigarbo, kanang ibalik-balik kanang unsa na kanang busog-busog, sugbo kahanas. Balik-balik lang yun na. Busog, unsa na? Busog-busog? Busog-busog. Busog-busog. Igsuon sa gutom-gutom. Oh. Lagi na. Ikaw ka ron, reklamo na madyog ka. Kao na ta, maho ta. Oh. Oh. Di ba? Di ba ka nang busog-busog? Kuan man na. Ha? Matso kayo. Oh, busog. Matso ka basta busog ka. Pero di busog-busog lang murag hawang na. Pero balik ta sa isyu ha. Kanang iyang gikasuko ang nakadiscovery katong senador otro sa to inungdan. Toplok iyang gikasuko ang kanang Casillas. Kaya nga ko nung gi-question lagi ang pabayad sa CR nga ang mga mall gani bisag bugnaw pa kayo puno pati bisag asa ka na uban ading ka siya nagmuling-muling ra ko pabugnaw ko gipalit pero nagpabugnaw ko libre ang CR limpyo pa kayo well maintained ngano man nga ang atong Casillas sa mga bus terminal pirti mang hugawa nga gipabayran man unta na niya. Oo. Ang Mr. Law, iyang gitawag doon, ari dire dipitsay ko. Anong gipabayran man na, ang anong pirti mang hugawa, baho pa kaayo, pasensya sa nga, na? Nga, binayran man ito nagmangihi ka, pilang mangihi. 20? Ade, G's. Jis, o niya, sunod? Mo, uo ka. Oo, 20. Utot, sila. 5 pesos. Muna, ako tanaw mo ba? Kung ikaw mo gamit og CR, normally, naam ko tayo mga ilong. May mo taas mo na imong ilong kay sila mo ka. Kaya nga mo ma-stack up ang kug mo, lugos may kaginhawa. Naloko na. Pero og imong tutukan ang kahimtang sa mabitong di ko kumusod ang South Bus Terminal, aram ko librando. Kaya buwag man ang librando nga terminal, di aman na sa atbang. Kay limpyo ang librando og CR, mga mangihi ka, wadi ko katimaon niya. Gawas pa, kanang libre ra. Samtang adto Pero limpyo ha, librando. Limpyo, in fairness, limpyo kaya librando. Ganong ang South Bus Terminal, adto lang ko dito, South Bus Terminal, na may higayon nga, kami sa Arnel sa Koyong may alas 11 gabi baho man kaayo, bayad pa ka. Naloko na. 24 oras ang tigbantay, ha? Kaya na 24 hours ang biyahis mga bus karon. Pero naay nagbantay, tikitan ka, pabayron ka, kay mangihi ka, pirti pang baho. Naloko na. O niya, masukog inog wakwak. Ganong ikasukom ng hingan kag wakwak. Sa una, sangay ni mo. Di ba, Rico Puno, mga Rico, wala na. Kanang mga ngang Rico, og dili, dato, guwapo. Duhara may kapilian na. May uso. Kisaw, giingnan to siya. Olo, di to mga daot. Giingnan to siya nga. Hello, Governor. Unsa man na? Kalayan, Bilo. Murag na insulto tingin siya to kay kasi nakita tingin ito ang kunot gihipos tres loyo. Nya niyon, Kalayan, Bilo hapit niya deklarar sa Provincial Board og persona non grata si Rico Puno. Ikasuko niya kung og daygo nimo nga murag mo kontradik siya ang gusto nga dili na mao. Ingna lang ko gwapa lang ko inagwakwak. Naloko na. Bastang mas luoya. Cyber libel ni. Cyber libel ni. Pero pertig yung luoya sa Tagalalawigan Sugbo aning kahimtang karon nga og imong adtuon ang mga district o provincial hospital. Si mama nako na-admit last December. Sus, matay. Sa tinuod lang, di man sa ingong, kwanta ka na bang, murag magpili sa gyugag lugar nga makakaon ka, makatuon bitaw ka. Kaya og musapaw ng ngilad kayo gikan so sa imong ilong. Sanitation. Oh. Dili na gyud mahimo nga matuon nimo ng imong gikaon tungod kay musapaw tong ngilad kay baho so sa imong ilong. Og imong tan-awon ang kompetitib pagkagarbuha kay ako ang #1 governor.
piti ka number 1 gidya nga ng gobernador, number 1 province. Piti man pagkapobriha lagi ang serbisyo nga gidulot sa katawhan sa number 1 gobernador kay matod pa sige ka mao. Mao na no it all nya matod pa sa atong mga feedback. It's politically isolated na sa reality sa ubos. Sa grounds. Yeah, pero, I don't know, ari ko atong Republic of the Philippines, Michael Dino. Survey, busis ng bayad. Kung sa magitan, May mo. klaro na mechanics, nila, methodology, usually, klaro kaya na, kaba, mantaning si MD. No? Kuan gini siya, usa sa mga financier. Pero, unsa man to? Ang survey na imo ingon nga kaning survey ko pagawas mind conditioning na. Gikondisyon ang una-una sa mga tao nga kani naging mudaog sa ato ta putar. Oo. Pero kato unsa man to mind conditioning? Pero karon budag na kwanto. Daghang kayo sa mga radyo karon komentaryo na sus matay layo kayo sa tinuod. Mind conditioning or di katuhuan? Di na gikatuhan. Di na noon murag naguba na noon including Sunstar ha kay pasangin na matay kan tagmigo niya. Pero makapakondisyon ba ito sa mga tao nga mapildig yung pamilya? Si Pam. Kaya, kung imong tanaw lang, bisan sa ground, kagapon, ako kami kikita, may coffee shop, ingon siya nga, matay, dito ko sa Midilin, ha? Kana diha, San Simora o si Janice sa Limbangon. Puro na sila, wansibot. Pero, ang mga tao, diha sa, mismo sa resort, mga lokal o kuan, nagka-istorya kay kanang mo-order ko kanang nagtrabaho dito sa mga resort di sa Midilin. Antang naligo, undag kaligos dagat, mga ang mga nagtrabaho ni ingon nga ipangutana atong ilahang mga guest nga kinsay kusog di sa governors si Pambari 4 man gyud ma'am. So, halangan di man mo gwen. Dili na mi ana oy. Di nagtakdo daw, matod pas tong akong amigo, nagtakdo daw kay ang kadto diing nangaon sad guest nila, niingon nga, kami ang among tuyo, magpangutan namin ninyo kay pariha ta, nga ang butaran sa Mayo 12, Pambari 4, dili na ta nang gwen. So, bago lang, karon sad, ako nasa, akong kwan, sa tabuelan, mga mo sa tabuelan di ay. Matay sentimento diha, bisan duha ka kampo, naman nagigso, nagkontra, ng pagkamayor, pero ang ilang mga operators, mga leaders sila, ito ang Pambari 4. So, thank you very much. Salamat kayo. Oo, katutino lang. Di pa dugay ni mo nakita. Ano matay paita? O antok mo sa RPMD, Republic of the Philippines, Michael Dino. Mau ba? Ang tuyo ato is really mind conditioning. Dili pero ko, at least kamong mga tao karon na naminaw nato sa radyo, makita man gid nimo sa radyo na yung mga survey, makita man gid nimo kung kinsay pabor. Matod pang tingjo, I beg to disagree. I beg to disagree. Kaya nga no, dili to mind conditioning kung dili. Pangilad to. Mau ba? Nagani ha? Ang manipulation, i-manipulate ang katawhan ba? Si Attorney Jamal kagahapon, city administrator ba? Ni pagawa sila atong video, atong lalaki, wa na ko matiwas paminaw kay na busy mo ko. Nga, niingon ka kanang RPMD, kanang boses ng bayad, ilad na. Atos video kagahapon, ilad ko na. So, kana, ang mga tao, yun mo hukom, matagpas mga mayor, wala kita mahimo, yung mga mayor ang magbuot. Di man nato makuhan malili ng ilahang baluta. Kagawas lang og tikason. Pero, kanang mingon sila nga, si Gwen, wak-wak na, dili lang punta anak kay. Mau ba? Daog-daog ba na sa itsura ni Gwendolyn Garcia. Just in lang, buso ka, no? Just early, gikan ni Pambari 4. Yes, tinood. Nasa lay picture ni Kwan, ni Vice President Sara karon sa Danao. Okay. Thank you, Vice President Sara. Sus, mo na. So, Ato rin. official endorsement. Na official endorsement. So, dili, wa ba himuon nga dakong kalihukan sa kampanya? Si Sara karon, Vice President Sara? Well, karon pa lang, I think, nag-tweet na, murag tuwa siya sa 5th District karon sa Danao. Maudi ni Pirma gyud kay gusto niya. Pirma gyud. Uy, wa to niyon. Tungod ninyo, ni Pirma ko. Nalo. Wa diha si Dio Prasco. Tungod ninyo. Mausap ako kay kausaban dia sa 5th District karon. Di malasag. Si Sara mangusog karon sa kampanya. Ug niya mga Duterte. Unsa may tabo gyud sa pamilya ni Gwen. In kaso ha, kung tinud-on to katong si Kano,
og tinud-on nga kung murag na aman sa mga dokumento, di ka sila di na mapulipulir pa na panahon. Bitaw. Di ka baka sila maglisod sa umaabot nga panahon kung wala na sila sa pwesto o sila na po'y gugnon. Mao. Let us wait and see. Kay mao nang sulti ni Kano. Mao yun. Sa iyang posting, ha? Di ka kadot na ko. Naloko na. Mo na, ako Boss Rico, sa tinuod lang nga pagka-istorya, dili ko mosakay gyud anang word nga wakwak. Kay wa gyud ko kakita sa una, sa gamay pa ko, hanton gamay pa magyapon ko, di gyud ko anang word nga wakwak kay ang kong lolo, among lolo, magting panghanokson mo kay gabi na nanay wakwak. Karon, naay giingon lang, gawas mo gabi kay gabi na kay dagyaw-yaw ng wakwak. Naloko na. Pero ako marag nakakita ko sa San Telmo tingali to. Kon ka to? Tawag ka to, San Telmo ka ng... Di ba ko kita ng Santilmo? Sandayong na noon. Santako. Sandayong, Santako. Kanto ko San Diego, California na. May buntag ni Engineer Edmond Abliar sa Mons Litson. Ang batang piti-piti. Among exit na tapos Rico, pero atong ibilin ang apulong wa gyud ko kita guwak-wak. Naloko na. So, pabutan ninyo ang update aning pag-ari ni Vice President Sara. Okay. Anyway, so sa ngalan sa Tagdumala, nining atong stasyon sa DYKC RPN, si Ma'am LB Canet, sa atong mga kauban nato sa buhat, no? Labi na akong mga technical partners, si Glenn Tudtud, uban pa, inyong halagad sa kanginan Rico Osmeña, kamo ang sugbo. Nala, manindot ang pamilya. Katod pang gingging ilas, dili wako ay masig abat siguro. Abat. Samot yun. Sangan sa puwersa, kinatibok ang puwersa sa DYKC Cebu. Among mga partners sa Masters Control, silang Boss Glenn Tudtud, among IT engineer si Ramel Madera, o ang among content creator din nga kinakusgan si Uncle Ting Ju, among station manager Ma'am LB Canet. Inyong alagad o kapasaporte gihapon may buntag. Inyong nabati ang tulumanon. Gabay sa kalambuan. Hangtod sa sunod higayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Ang mga unahuna ang inyong mabati ning tulumanon, iya lang sa pagsisibya ug way labot kining istasyon. Dahil